Malipayon ba kamo karong adlaw? Malipayon gayud. Malipayon usab ako tungod ka ana kita sa ato ikalimang adlaw sa ato ikaduhang semana. Karong adlaw, bago na sad ang atong pagkakatunan. Apan sama kani adto bago kini nato sugdan, manindog kitang tanan. Ubanan ta si Teacher Joven diya sa pag-awit ug pagkanta. Tara, sugdan ta. Ako si Taori, gamayod ako, kini ako tanan, o kini ang iisan. Kung muhukal mo kulo-kulo, punita ako og ibuko. Ako si Taori, gamayod ako, kini ako tanan, o kini ang iisan. Kung muhukal mo kulo-kulo, punita ako og ibuko. Nalingaw ba kamo? Maayo gayud kaayo kay nalingaw usab ako karong adlaw sa atong ikalimang adlaw sa atong ikaduhang semana. Aduna na sad kitay mga bagong buluhaton na angay natong buhaton. Andam na ba mga bata? Andam na? Kuhaan inyong mga module, ibutang diha sa inyong tupad ug atong sundon ang mga instruction o ang mga angay natong buhaton diha sa toy kalimang adlaw. Tara, uban sa giya ni Mama ug ni Papa, sugdan ta ang atong leksyon karong adlaw. Diha sa pagsusi sa ikalimang adlaw, inubanan sa tabang sa pagbasa sa imong ginikanan o magtutudlo, kuluri ang mga porma nga adunay saktong pagpadayag sa panginahanglan. Una, mugamit kita og mga sakto nga pulong sa pagpadayag sa gibati. Kung husto kini, kuluri kini. Ikaduha, muhilak kung adunay gusto nga isulti o ipadayag. Ikatulo, masuko kung dili dayon paminawon ang gusto nga isulti o ipadayag. Ug ang ikaupat, dili maulaw kung aduna kitay gusto nga ipadayag o isulti. Hain diha sa upat ka hulagway ang saktong pagpadayag sa panginahanglan, kuluri kini. Diha sa sunod pahina, hain sa mga pulong ang husto nga pamaagi sa pagpadayag sa imong panginahanglan. Gusto na ko mukaon. Pwede na ba ko nga mukaon? Hain diha sa duha ka pulong ang husto nga pamaagi, kuluri kini. Ikaduha, kung ikaw gusto manghiram og lapis, unsa ang sakto nga pulong nga imong gamiton? Pwede manghulam og lapis? Pahulam ako sa imong lapis. Hain sa duha nga pulong ang husto nga pamaagi, kuluri kini. Ikatulo, kung ikaw gusto magdula sa gawas, unsa ang sakto nga pamaagi sa pagpadayag? Nay, magdula ko sa gawas. Nay, pwede ba ko magdula sa gawas? Hain sa duha ka pulong ang husto nga pagpadayag, kuluri kini. Ikaapat, kung ikaw adunay panag-iya nga gamit, unsa ang imong husto nga isulti? Ako anang bag. Hoy, ako man ang bag. Hain sa duha nga mga pulong ang husto nga pamaagi, kuluri kini. Diha sa sunod panid o pahina sa imong module, guntinga ang nawala nga kabahin sa blocks of time. Nga makita mo sab sa pikas panid o pahina, ipilit kini sa sakto nga kahon. Diha sa katapusang buluhaton sa imong module, kuluri og pula ang kasing-kasing kung nagpakita kini og saktong balaod sulod sa eskwelahan. Ato kining basahon inubanan sa tabang sa atong ginikanan o magtutudlo. Una, itaas ang kamot kung gusto mo istorya. Ikaduha, ilabay ang mga basura sa saktong basurahan. Ikatulo, muhilak kung adunay gusto nga ipadayag. Ug ang katapusan, hipuson ang mga butang pagkahuman og gamit ug ibalik sa saktong lugar. Hain diha sa upat ka pulong ang nagpakita og saktong balaod sulod sa eskwelahan, kuluri og pula ang kasing-kasing niini. Nalipay ba kamo og nalingaw mga bata? Maayo gayud kaayo, unta aduna kamoy nakatunan karong adlaw.
Dira natapos ang atong panagtuon sa atong ikaduhang semana sa atong pagtuon. Nanginaot ako nga aduna kamoy daghang nakutlo karong mga adlaw sa atong pagtuon. Ningon na po si Teacher Joel. Kalam kaninyo, ug babay ug magkita-kita sunod na pud semana sa atong pagtuon.